Nangandam na si outgoing Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia sa umaabot nga transisyon sa bagong administrasyon ubos ni Mayor-elect Nestor Archival. Gibutyag ni Garcia nga ipahigayon nila ang usa ka transition meeting sa umaabot nga duha ka semana kauban si Archival o nga Department of Interior and Local Government alang sa hanay nga turnover. Gani, karong adlaw Mayo 19, gipirmahan sab ni Garcia ang pag-umol sa Local Governance Transition Team kon LGTT aron sa pagsiguro sa hapsay nga pagbalhin sa mga responsibilidad ug klaro nga tahas sa mga puhong mosulod nga mga opisyales. The incoming administration can be assured of my full support and cooperation, especially in the transition. I just received this letter today. Essential meeting in the next 2 weeks. So, nalipay lang sad ko na murag nag-agad siya nako no kay busy pa ba kay tatay. We still have the remaining 1 month and a half to govern here in the city of Cebu. Nagkadayon si Garcia nga unta mapadayon ni Archival ang iyang mga proyekto ug programa nga gisugdan ubos siyang termino sama sa pag-build out og award sa Cebu City Medical Center, pagtukod og mga school buildings, family health centers, tubig sa kabukirang bahin sa Sugbo ug uban pa. I would really ask for the continuity of the projects and programs that we have started. Number 1 on the list is the Cebu City Medical Center. Kani atong ipangbuhat para sa kabukirang barangays, low protection and all, ilang mapadayon. Hopefully lang kay. Diba ko usahay, sakit magod sa bagong administration na musod, ilang daon ang ipangbuhat sa past. Which is dili sad sakto maayo kay. In answer to your question, kung unsay atong ibuhat sa transition, I would really turn over and tell the new administration, this is what I have started, this is what I have done, palihog, ipadayon. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa My TV, Cebu.